trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Ikaduhang Domingo sa Pagkabanhaw. Sukad pa sa sinugdanan, latas sa mga katuigan, ang liturhiya sa ikaduhang Domingo sa Pagkabanhaw nagsaulog ng daan sa Diyos nung kaluoy. Ang atong salmo sa Pagkabanhaw nagsaulog ng daan sa Diyos nung kaluoy. Ang atong salmo nag-awit sa Diyos nung kaluoy nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Si Jesus mismo nagpasalig pinaagi kang Santa Faustina sa pag-ingon, kinsa kadtong mangumpisal o mukalawat niining adlawa, makadawat sa hingpit nga kapasayloan sa tanan niyang mga sala o magwagtang sa tanang silot nga angay kaniya. Uban sa tumang kalipay, tungod sa walay kinutubang kaluoy sa Dios, sa ulugon ta kining santos nga misa. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsoon kita nangandam karon sa pagsaulog ni Santos nga misa na pinagi sa television, no? Kamo nga andam na mo sabat, andam na mo tubag, no? Ug musimba gyud, no? Mga igsoon karon Domingguha, espesyal yung Domingguha gitawag kini Divine Mercy Sunday, no? Tema na nato nga ang kaluoy sa Dios ba, ang kada misa is divine mercy. Every mass is divine mercy. Tungod kay si Kristo mismo is a divine mercy. Mamay itong madawat santos nga misa. Kung mo si grasya, mao ni grasya nga atong mapaabot sa inyo sa tagsa ka panimalay, no? Ang kaluoy sa Dios. Botantanan mga igsoon, ang kaluoy sa Dios lagi magduwas ka nato. Kaluoy sa Diyos nga magpasaylos to mga sala. Kung harumaan na kita pagsaulog ng Santos nga misa, basulan na to ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Diyos, samahan magagagahom sa tanan. Kung kaninyong mga igsuon, kinakalapas ako do'y amot, sa unahuna, sa pulong, sa buhat. Sula pagbuhat, kinahanglang buhaton. Akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na nga mo'y kang Santa Maria kanunay ulay. Sa mga anghel, mga santos. Kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan kita sa Dios, magagagahom sa tanan, pasiluon ang atong mga sala, dalong ngadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit.
sa iyang mga tao, isayuta noong Diyos. Itong hari, Diyos Amahan, kagagahom sa tanan, kasimba kami salamat kami kani, dahil kami sa imong himaya. Imong Yesu Kristo, Corderos na Diyos, ikaw nagapta sa sala sa mag-ampo kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan, ning bag-ong pagsaulog sa Paskos pagkabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dungagi ang grasya sa imong gihatag kanamo, haron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi, sa bunga, sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakatao kanamo pag-usab, o sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa mo Ginoong Kristo imong anak, nga buyog hari ubang kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Tungod sa mga milagro o mga butang nga katingalahan nga gibuhat sa mga apostoles, midaghan pag-ayo ang mituo sa Ginoo. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. O gigamit nila ang ilang panahon pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa inigsuon nga pagkig-uban kanila, ug sa pagkig-ambitay sa pagpangaon ug sa mga pag-ampo. Daghang mga milagro o mga buhat nga katingalahan nahimo pinaagi sa mga apostoles, ug tungod niini ang tanan giabot og katingala ug kahadlok. Ang tanan nga mga magtutuo nagpadayon sa inigsuon nga panag-uban, ug ang kabtangan sa matag usa kanila gipanag-iya nilang tanan, ug gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan, ug ang halin ilang giapod-apod,
ngadto sa tanan, sumala sa gikinanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw didto sa templo, ug naghiusa sila pagpangaon uban sa masadya, ug mapaubsanong kasing-kasing didto sa ilang mga puloy-anan. Gidayeg nila ang Dios, ug gikahimutan sila sa katawhan. Ug sa matag adlaw, gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok, ug ang mga tao nga nangaluwas. Ang pulong sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha sila nga mahalukon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo, ang iyang hugma ay katapusan. Nagkalisod-lisod ako ug nasukamod, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya kanhi ang akong manluluwas. Ang malipayong singgit sa kadaugan diha sa mga tulda sa matarong. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo, ang iyang gugma ay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo gihimo kini, kahibulungan kini, atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo, kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Ang atong kahupayan ug kalauman, anaa kang Kristo ang nabanhaw nga Dios. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan ug sa atong Ginoong Hesukristo, kay tungod sa iyang dakong kaluoy gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagkabanhaw kang Hesukristo. Ang iyang pagkabanhaw maoy naghatag kanatog dili matarog nga paglaom ug sa panulundon nga dili madunot ni mahugaw ni mahanaw. Gitagana niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan sa panahon. Tungod niini, paglipay kamo bisan tuod sa pagkakaron, kinahanglang magsubo kamo sa mubong panahon tungod sa daghan ninyong mga alantuson. Ug tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo, kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo.
Ang inyo usab nga pagtuo bililhon pakay sa bulawan, labi pang sulayan aron maligon. Unya makadawat kamo og mga pagdaig, himaya, dungog sa adlaw nga ipadayag ni Hesukristo. Gihigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya, ug nagtuo kamo kaniya bisag wala kamo makakita kaniya hantud karon. Busa nalipay kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa pagagabi na ni adtong Dominguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak. Gitagdahan nila ang pultahan. Kanahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila, umiingon, mainyo unta ang kalinaw. Human siya makasulti ni ini, yung ipakita kanila ang iyang mga kamot o iyang kilid. Nalipay pag-ayo mga tinunan sila pagkita sa Ginoo. Niya si Jesus, mingon kanila, pag-usab, mainyo unta ang kalinaw. Ingong ipadala ako sa Amahan, ako sa magpadala kaninyo. Gisulti niya kini, o niya gihuipa niya sila, o giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, ipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Si Tomas nga nagkaluha, usa sa napulog duha ka tinunan, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisugilan siya sa ubang mga tinunan, nakita namo ang Ginoo. Si Tomas mingon kanila, gawas kung makita ako, ikatapion ako ang tudlo sa inagian sa mga lansang diha siya mga kamot, ni mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Kuman mo labay mo sa kasimana, nagtigom na usab ang mga tinunan sulod sa lawak. Nahiuban na kanila si Tomas. Itangkahan ang portahan, apan mitungha si Jesus, mibarog taliwala nila nag-ingon, mainyo unta ang kalinaw. Kunya miingon siya kang Tomas, tanawa akong kamot. Hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa kong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko o Diyos ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo bisan wala makakita kanako. Daghang pa mga milagrong gibuhat ni Jesus sinaksihan siya mga tinunan nga wala mahisulat nining basahona. Pag-isulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios na pinaagi sa mong pagtuo, makabaton kamo sa kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. May igsuning panahon nga ni ata taliwala sa atong pagkigbasog, pagkikumbate, nining gitawag natong salot o sakit nga mananakod ang coronavirus nga makamatay gyud. Ibaw ka nga doon na biya makuha niini nga mga kamatuuran, nga atong angay maamguhan
o mga pamalandungan. For example, ngadi ay dili ang tanang mga paghitabo sa kalibutan kaya sa tao. Not everything is in control. Naay mga butangan dito makontrol. Example, ang kini COVID-19, coronavirus, beyond control. Kedua, magkaambuta ngari ay ning kalibutan na bisag dato ka sa lapi. Kung kamatayon mo abot na sa mga kinabuhi, you cannot even buy 1 minute for 1 billion. When death comes, it comes. We cannot do anything about that. Di magsilbi. Usasan atong maamguhan nga ang kinaadman sa tao di ba? Daghan nga kinaadman sa tao nga di niya matugkad. Di matugkad niya ang mga tubag sa mga pangutana o kaha sa pamaagi sa kalibutan. Still, we don't know the answer kung sa pagtabal ni sakit. Daghan. Nga ito sa namuguhan, mga igsuon. Kaya ay bisag sa kagamhanan ni mga atong nasod, atong katawhan karon. Nga sila silang gahom, mga igsuon. In the face of this crisis, ang ilang gahom na wag tangag umuy, powerless. Nga musuway silang baro pag-asdang ni ini, they just found themselves kneeling down, nagluhod, o nag-ingon, Ginoo, tabangi kami. Sa kamatuuran gyud nga atong namuhan, na without God, we can do nothing. Kunwa ang Ginoo. We need God. Magsuon siguro ko, na kining tabu ako ron ba, mo na gitawag tog wake up call niya nato ba? Nga God is God and there is God. Hindi na ito siya bilawala. Nga ang kaluoy sa Ginoo, mo rin makahatag na ito gitawag ito everlasting peace. Kalinaw yun. Nga ang kaluoy sa Ginoo, the mercy of God ba? Mo rin makatubag sa itong kinahilagman na nung bangandoy, kauhaw o kagutom sa kasing-kasing sa tao. Ang kaluoy sa Ginoo, magay makaluwas ka na ito. Divine mercy. Kung Domingo mga isong isaulog sa ibang divine mercy, no? Kini, atong sa tupapa, Santos na siya, Pope John Paul II, no? Kini, agig pagsanong ba sa ingon nato sa sugo, sa atong Ginoo mismo, nagipadala niya pinagi ni Santa Faustina ba, no? Gideklarara sa Santo Papa, na kining Domingo first Sunday, sa Apto Mas Pagkabanhaw, maong Divine Mercy Sunday. Kanya kita nga nakadungog sa Ebanghelyo, makasabot ka ni ini, no? Tungod kay kung minaw ka, ang Ginoo man sa pagkabanhaw niya, pagtagbo niya sa mga disipulo, pasulubong niya gihatag nila mercy, kaluoy. Kaluoy nga diin matagataman diha sa pagpasaylo sa mga sala. O diha sa pasaylo sa mga sala, matagataman sa tao ang shalom, ang peace, ang kalinaw, ang mercy of the Lord. Ano may Ebanghelyo? Muna si Santa Faustina, no? Nga gitagaan sa misyon sa Ginoo, Secretary of Mercy, gisugo niya, nga ipakailap gini. What the world needs now is mercy, dangop dito sa kaluoy sa Dios. Muna kung mabasa ka sa iyang diary, daghang ka maagi nga, diin ato ang ingon to madawat ang kaluoy sa Dios. Pero sa diinig yun, nga mingon ta, giauhag sa Ginoo mo ang pagdibuho sa iyahang halagos divine mercy. Urara ni ito ang niya sa luyo nako karon. No? Nga ningon ang Ginoo, paint, ipadibuho niya ayang hitsura, sumas papakita niya ito ni Faustina ba? Paint it. O katong mo-venerate ni ini, no? Muyukbo ni ini, dili mo simba ha, muyukbo ni ini, no? Kini sila gyud makatagamtam gyud og kaluoy sa Dios kada ugas sa kumbati na sa kinabuhi ning kalibutan na ug ngadto sa langit. The mercy of the Lord. Kung nagihatag niya kanato ang imahen. Mabitaw, pabradungi no, tanawang imahen sa divine mercy.
Naa diha. Kung tanawon nimo ang divine mercy, tanawon nimo, unsa may una nimo tutukan? Like when you look at people, unsa may unang tanawon? Naong gyud, di ba? Naong. Unsa man nabitas naong nga imong tanawon? Mata. Kaya mata gyud mga igsuon, window of the soul man na. Makabatigod ka unsa itsura sa naong sa tao. Kalipay, kaguol. It's the eyes. O diha sa lagway mga igsuon, itutukan nimo na ang mata sa imahen sa divine mercy. Ang makita nimo, no? Ang mata sa kaluoy. The look of mercy. Mata nga mo gigamit ni Kristo diya sa krus, nga nagtan-aw sa mga tao nga kasala kaniya, biyay kaniya, yet ang iyang mata malulot kaayo nga maluyon, mapasayloon. Mabitaw kung ikaw mo tutog juga sa mata sa divine mercy mga igsoon, you can't help but being loved and forgiven. Loved and forgiven. You will experience that yun. O maupong Father Pastina ba? Nga, maong tagini kita ba? Nga kita tayo mga Kristiyanos, no? When we look at people, mga igsoon, mutan-aw tata, dili mo kondinar, dili mo ras judge, dili judgmental, dili with the eyes of mercy and understanding. Unta gyud. We give mercy. Diha sa pananaw. Unya ikaduha tanawa. Kita kasi ang kamot, no? Sama na in the form of blessing. Blessing. Unsa man ang blessing niya? Blessing ihatag niya mercy. Bless us with His mercy. Kung tanaw naman kamot itong igsuon, no? Tanawa. Mao ka ng kamuta, mao ka na that is the hand, nga ikupisal nimo, inigisa sa pari siyang kamot. Di na iyang kamot, but it's the hands of the Lord. Even though how unworthy that priest is. Isa diya sa kamot, paingon, gipasaylo na imong sala. Forgiveness is the Lord blessing you for forgiveness, and you will have peace. Kanang gisa niyang kamot, mga isuon, is the blessing. Every time you attend Mass, musimba ka sa Eucharistia, you receive the blessing. Ang blessing. Nadawat mo, ang iyang kinabuhi, nga dayon, eternal life. Nadawat mo kapasiluan sa mga sala. Nadawat mo. Muna nga, diha sa blessing, diha sa pare. No? Especially man sa misa, diawhag ka, nga kanang gugma o kalinaw, nga imo tagatagaman sa imong kinabuhi, bless others. O kanang kamot nga iyahang ibayaw mga igsuon, gipasabot ka na, mao ka ng imong kamot, atong kamot, nga every time we use our hands to help others, to feed the poor, to share, that's the hands of the Lord helping others. Giyawhag ta, gamita ka ng kamot to bless people for others. O sa iyang walo nga the left hand, tanawa sa ibutang, sa iyang kasing-kasing, pointing, kung sa may iyang gitudlo, the source of mercy. Ibuhagay di ang tubig, o ang dugo, no? Manibaw ta na, tudiya sa simbahan, kanang dugo, mo kanang Eucharistia, no? O ang tubig mo ka na sa bunyag, naghugas ka na ito. In other words, mao ka na, no? Ang tuburan sa kaluoy ni si Kristo. Nga ito ang matagataman every time atong muduol ta sa sakramento. O ka na siya, maunay, ingon makatubag na siya, no? Kung pa niya, come to me, come to this heart. Come, no? And kung pa niya, trust in me. Mabitaw nga, sa litrato, isudya niya, ibutang ka na ang mabukay nga prayer. Trust in me. Salig ka na ako. Magigsoon, amot inspiration ba kani? But then I came across a beautiful song. Very old songs yung kayo. No? Sung by Elvis Presley. Buhi pa kani. Yung original. Can you imagine ba? Nga diin, ito ulo ang ginig. Pair of hands. Mga pair of hands. Sa kamot sa Ginoo. Sa itong kamot. Kasi, one pair of hands formed the mountain. One pair of hands formed the sea. One pair of hands made the sun and the moon. One pair of hands
made the birds, the flowers, and the trees. One pair of hands form us the valley, the ocean, the river, and the sand. These hands, kinimakamot, are so strong so that when your life goes wrong, put your trust, put your faith in this one pair of hands. One pair of hands that heal the sick. One pair of hands that raise the dead. One pair of hands that calm the storm. One pair of hands that feed 1,000 people. One pair of hands that said, I love you. And these hands are nailed to the cross. That is why these hands are so strong. So when your life goes wrong, put your trust and faith in this one pair of hands. Ngayon, I have this homily and sharing with you, listening to Elvis Presley sing the song. Look at it, listen it, and I am very sure. Ikuman mo makalungogan ini, just pray, Jesus, I trust in you. Into your hands, I command my life. Lord and my God. One pair of hands formed the mountains. One pair of hands formed the sea. One pair of hands made the sun and the moon. Every bird, every flower, every tree. One pair of hands formed the valleys, the ocean, the rivers, and the sand. Those hands are so strong, so when life goes wrong, put your faith into one pair of hands. One pair of hands heal the sick. One pair of hands raise the dead. One pair of hands calm the raging storm. And thousands of people were fed. One pair of hands said, I love you. And those hands were nailed to a tree. Those hands are so strong, so when life goes wrong, put your faith into one pair of hands. Those hands are so strong, so when life goes wrong, put your faith into one pair of hands. Put your faith into one pair of hands. One pair of hands. Amen. Nagatuo ako sa Dios, samahan magagagahom sa tanan. Magbuhat sa langit o sa yuta. Ng Jesucristo, yung anak kabugtong Ginoo nato. Kanamam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Ginak ni Maria nga Birhin. Kisakit sa gunipon sa Pilato. Kilan sa krus na matayo gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Katulo ka adlaw na banhaw, umisaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios amahan magagagahom sa tanan. Ikan dito mabalik siya ang pagkukod sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo sa Iglesia Katolika. Kambitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, sa kabanhaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Budangog kita ngadto sa Dios amahan, kan sa gugma o kaluoy, bulong tada hangtod sa kahangturan. Sa pangamuyo, kita moingon, Diyos sa kaluoy, dungga kami. Alang sa atong kaobispuhan ug kaparian sa simbahan, nga sa dugang kasibot,
ila untang ipaabot sa tanang mga tao ang mensahe sa Dios nung kaluoy, ug magpasiugda sila pagsaulog sa sakramento sa kumpisal ug sakramento sa Dios nung kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan, nga makaila na unta sila kang Kristo, nga namatay ug nabanhaw, alang sa kaluwasan sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan, nga mahimo untang kitang maluluyon sa panginahanglan sa uban, ug maghimo sa mga buhat sa kaluoy, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga tao nga nagpahilayo sa Dios tungod sa ilang pagpakasala, nga maghinulsol umudawat na unta sila sa walay kinutubang pasaylo ug kaluoy sa Ginoo, nga mituo kang Kristo, bisan wala makakita kaniya, mabulahan unta sa gasa sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Alang kang Monsignor Kamumot Obispo, nga mabayaw na siya sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga nangamatay, mituo kang Kristo, bisan wala makakita kaniya, mabulahan unta sa gasa sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Diyos na kadaibutan kay sa mga kabagihatang nga dawat mo nga halad kanimo. Ang pan nga abot siya taginama na mo sa kamot sa tao. Ang kadawang kalanon sa kinabuhi. Panagsago ng tubig ubino. Pag-ambit mo taginoo sa mga pagka-Diyos sa may ka nakaambit sa mga pagkatao. Dahil nagka-Diyos, tanang kalibutan kasi mga kabagihan na dawat ng mga kuning halad kanino. Ang binuabot siya ito ginamas kung sa tama himaw kalamang ng ilim ng Espiritu ng ano. Dawat ang ginoo kinamong sa grabe sa maghihalad mas kasing-kasing na surong na pausin. Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakripisyo dawatos nga mahang magagagahom sa tanan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan o sa mga bagong binunyagan. O nga ang nabag-o na pinaagi sa bunyag o sa pag-ila sa imong ngalan, makadangat unta sa kabulahanan nga walay katapusan, kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Sanctus nga Amahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang matarong gayod palipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Abi na gayod ni ining
ang adlaw nga mahimayaon kuno si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko sa gyud ang matuog nga kordero nga nagwagtang sala sa kalibutan. Pagkamatay gilaglag niya among kamatayon, sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa kalipas Pasko sa pagkabanhaw nagbaya ang tibuok kalibutan, usab ang mga anghel sa kalangitan miduy pag-awit sa imo sa himno sa imong himaya diya sa usa ka tingog sa pag-awit. Sanctus, Sanctus nga Ginoo, Diyos sa kahagaogan. Puno ang langit ug yuta sa Santos, gayud ikaw Ginoo, tuburan sa tanang kasantos, padalay mong espiritu ng pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, kalawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kaugalingon mikuha sa yagpan, pasalamat ug mipikas, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ng panihapon mikuha sa sakalis. Pasalamat o pag-usab og miday. Bihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kinig Panginoong kamao tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo at bugog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo, alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kalibutan, paghandos gamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angay nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta diha sa Espiritu Santo. Kinunimi ginimong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga maghingpit kami din sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pari. Hinuli sa mga igsuon namong nangamatay. Malaom nga banhaw sila, kung tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dahil sa pagsunong sa kahayag sa imong naong, kaluoy ikaming tanan. Himuha kami angayang magkaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inanghan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles, ug sa nakatuman sa imong kabubutang latas sa katuigan. Uban kanila, among kandaygo na ukang himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya diha kaniya
Gihatagan na kanimo magkagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa itong amahan, itong gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami Ginoo mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Kung tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Sa Kristo na ikas mga apostoles, ang kalinaw ibilig ko kaninyo, kalinaw ihatag ko kaninyo. Ay tanaw mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kimabuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo ko na manaa kaninyo. Kita panag-inig suunay. Sa
Kiningkuri sa Dios kadagawagtan sa las kalibutan mula hanggang itong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Hindi ko na pisa mag-ampi na ko lang sa kinabuhin dahil. My Jesus, I believe that you are present in the most blessed sacrament. I love you all with all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot now receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there. I unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Mag-ampo kita. O Diyos na magagagahong, itugot nga ang gahom sa mong pagkalawat, nining Pasko, magpadayon unta kanunay, dinhi sa mong mga kasing-kasing, kining pangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga isuon, atong buhat ang pag-ampo sa mga masakiton. O di lang gitawag natog natong naandan, kundi iapil na to yun ang labi ang sakit nga ni kailap tibuok kalibutan karon. Mabitaw ato siyang ilakip. Nag-ampo kita. Ginoo, ayuhon unda nimo ang mga sakit sa nagatuo kanimo, nga nagmahal kanimo, nagsampit diha kanimo. Ihatala ang kayo ang sakit sa lawas ug kalag. Punta Ginoo nga ang kasakit nga ilang gibati karon, no? Sakit ug pag-antos ilang ipahiusa diha sa imong pag-antos. Aron kini mahimo nga grasya nga makasantos namo. Ug nga unta Ginoo nga kami mga masakiton, tanang mga masakiton. Unta mahiusa diha sa pag-ampo labi pa sa sakit sa kalibutan karon. Maigsoon duyog tang tanan sa pag-ampo sa orasyon imperata alang sa kitawag tog gitabatin itong mga kasakitan. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and the cause of this virus and its disease, and of determining the tide of its transition. Guide the hands and the minds of medical experts that they may minister to the sick with confidence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted that they will be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this to our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. May the help of Christians, Saint Raphael Archangel, Saint Roch, Saint Lorenzo Ruiz, Saint Pedro Calungsod, ang Ginoo manaakan ninyo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa din yung kalinaw, ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos, Divine Mercy, pasalamat sa kaluoy sa Diyos. Ginoong Diyos, imong gisilutan, gisunog, gipatay ang mga lumulupyo sa Sodom ug Gomora. Kansang mga lumulupyo nagpakasala batok kanimo ug sa isig katao. Gibaliwala ikaw nga nagbugna kanila
sumala sa imong larawan. Sukad sa tuig 2019, kalit mikaylap ang coronavirus sa tibuok kalibutan nga hangtod karon wala pay tambal nga napalgan. Nahadlok kami nga kining virus usa ka gaba nga makapatay. Gaba kay ang salapi mao na ang gipaka Dios. Sa gubat gugma batok kadalo ni daog ang kadalo. Sa among pagsimba kanimo, isip anak sa Dios nga nabanhaw. Kami naghinulsol. Pasay lua. Kaluy banhawa ang among mga kalag aron mapawala ang gaba coronavirus. Amen. Pipila ka pulong kabahin sa home lockdown o lagda nga nagpilit sa mga miyembro sa banay sa pagpulyo sa balay. Gidili ang pagsuroy atol sa gaba coronavirus. 1. Tuyo niini paglikay nga dili takbuyan sa mapintas nga virus. 2. Ang coronavirus dali og kalit nga mikaylap sa 190 ka mga nasod sa tibuok kalibutan. 3. Hangtod karon ang medical experts, scientists ug doctors worldwide wala makakaplag og tambal sa maong virus. 4. Tambag sa medical experts. Pagpasiugda ug laing matang sa panagang. 5. Ang unang panagang nga gipasunod sa katawhan sa tibuok kalibutan, home lockdown. 6. Ilang basihan aron dili magtinakdanay. 7. Unsa man atong palabihon, atong tagsa-tagsa ka kinabuhi o kamatayon. 8. Desisyon sa mga presidente o prime ministers, palabihon ang kinabuhi sa matag tao. 9. Sayod sila nga kining home lockdown makaguba sa ekonomiya, makapabankrupt sa mga korporasyon sa tibuok kalibutan. 10. Apan napilit sila sa pagproteher sa kinabuhi, na padaplin ang ekonomiya. 11. Uho man, pipila ka milyon ang nangamatay kay nagdumili sa pagtuman sa ilang sugyot. 12. Pananglit sa probinsya sa Cebu, diin napatuman ang home lockdown, wala pa'y namatay except sa konsolasyon nga duol ra kaayo sa Mandawi. Infected, namatay dinhara sa Cebu City, Mandawi, Mactan ug Talisay. Balaang pagabuhaton atol sa family home lockdown. Pasyona, ayaw reklamo, ayaw kaguol, ayaw isipa nga silot, ayaw ingna nga gipriso ang imong banay atol sa family home lockdown. Hinoon ikalipay tungod niining musunod nga katarungan. 1. Isip bana o asawa, gigasahan ka mo og panahon sa paghigugmaay. 2. Napatuman ang panumpa sa adlaw nga kamo gikasal. I love you for better or for worse, for richer or poorer,
till death do us part. 3. Kung kamo magtiayon nagtrabaho, iguli, mamubo kayo ang panahon nga kamo nagpinanggaay. 4. Ang 8 ka oras sa workplace, makapaluya sa inyong panglawas. 5. Ug busa, ang pagkaluya, babag sa mga buhat sa paghigugmaay. 6. Dali mo makatulog ug igmata, mangandam na mo padulong sa trabaho. 7. Samtang nagtrabaho, kamo daw napilit sa pagkalimtanay. 8. Atul sa lockdown, mahiusa kamo sulod sa 24 oras. 9. Sa laing bahin, gigasahan kamo og taas nga panahon alang sa inyong mga anak. 10. Lagda nga bililhon, amahan o inahan, bisan pa og walay mga grado, giila nga best teachers sa ilang mga anak. 11. Kining lagda makalipay nga gasa sa Dios, ginaingon, edukasyon yawi sa kauswagan. 12. Busa samtang nagtudlo kamo, inyong napauswag ang kaugmaon sa matag anak. 13. Ang mga anak pod labihan kamapasuod sa isig usa. 14. Napalikay sila sa ilang mga classmates o mga barkada nga daghan og mga apan. 15. Kini ang mapahinabo. Kung ang mga anak mabulag na kaninyo, kay naminyo na. Unsay nakatunan, gikan kaninyo, ila pod mapatudlo sa ilang mga anak. Conclusion. Ang family lockdown makapanday ug banay nga nagsinabtanay, nagbinatiay, nagbinuligay.